Yan ang Balitang Express region-wide karong orasa. Mag-uyab sa dakbayan sa Kidapawan, nadakpan sa trespassing. Kalibre .9mm nga pistol ug mga bala na kumpiska. Nadakpan sa akto ang usa ka 18 anyos nga batan-ong lalaki ug ang iyang 17 anyos nga uyab human misulod sa usa ka pribadong propiedad sa Suerte Subdivision sa Purok 2A sa Barangay Sudapin kagahapon. Giila ang mga suspect nga sina alias Cesar ug usa ka menor de edad nga babae. Sumala sa taho sa Kidapawan City Police Station, mitubag ang Team Alpha 2 human makadawat og tawag gikan sa usa ka empleyado sa ospital nga nangayo og tabang tungod sa trespassing sa yuta nga gipanag-iya sa usa ka pribadong individual. Sa pag-abot sa mga otoridad, uban nila si Barangay Kagawad Shirley Lim Madrid ug BIPAT President Pedro Tubay Jr. Ilang nasakpan ang duha nga adunay dalang hamok o duyan sulod sa maong propiedad. Apan mas misamot ang kaso batok sa mga suspect human makumpiska gikan sa ilang pagpanag-iya ang usa ka M1911A1FS kalibre .9mm nga pistol. Ang maong armas adunay nakasulod nga steel magazine nga puno sa 7 ka buok buhing bala. Nakuha usab gikan kanila ang usa ka sling bag. Tungod niini gawas sa kasong trespassing, atubangon usab ang mga suspect ang seryosong paglapas sa Republic Act 10591 o ang Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Karon, ginadakop ang batan-ong suspect sa PNP Custodial Facility human maagian ang medical examination ug booking procedure. Samtang ang 17 anyos nga dalaga giturn over sa Women and Children Protection Desk o WCPD ug gidala sa City Social Welfare and Development Office o CSWD o alang sa hustong disposisyon tungod kay minor de edad pa kini. Padayon usab nga nagpasidaan ang kapulisan sa publiko nga magpabiling alerto ug dayong i-report ang bisan unsang kahina-hinala nga kalihukan sa ilang komunidad aron mapadayon ang kalinaw o kahapsay sa tibuok syudad. Samtang mag-amahan sa bayan sa Coron napatay tungod sa pagkalunod o sa kauban nga bata nakaluwas. Kini ay sensitibo nga balita nga may kalabotan sa kamatayon sa individual. Wala na kinabuhi sa dihang na-recover ang lawas sa usa ka mangingisda o sa iyang 8 anyos nga anak nga babae sa kadagatan sakop sa Bakid sa Barangay Guadalupe sa Banwa sa Coron, probinsya sa Palawan niadtong Abril 24. Sumalak ang Barangay Captain Riseldo Gallardo niadto sa dagat ang mangingisda ug giuban ang iyang anak ug usa pa ka 10 anyos nga iyang bayaw niadtong Abril 22. Nakaluwas ang 10 anyos nga bata samtang wala nakalahutay ang mag-amahan. Samtang ikatag lang ilubong ang mga biktima ugma sa Lunes. At ang uban pa mga balita unya sa alas 9:30 sa gabi sa Weekend News.